Manan. So sa kaawit. And when I hold you in my arms. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Ella. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Starting over again. We're just too young to know. RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka balay nga taga-Hubay, Liloan, Cebu. Aga tumatatampo nagdasingan nga Ella. Day, ato tag basketan anya ha. Ha? Nga naman? Muduwa og basket ang akong kuya, mananaw ta. Ay, di man ko hilig og basket day, oy. Onya, di ka ganahan nga makakita sa akong kuya di ay. Nga ko taong ganahan mo kung makakita niya. Sus! Basta na kay nako imong lihok, oy. Nahibaw ko type di mo si kuya no. Sige, God. So, ayun akong pananghit, Papa Day. Dili ha. Pong. Pagpuyo ila. Daghan ka na nga ilat laki dito sa baskitan. Di mo sagog ko. Dili lagi. Pong. Lingaw na siguro kayo dito sa baskitan, Ron. Oh, nag-text na si Rita. Naanak ko gawas sa inyo. Saan manin ako? Ay, gusto rin kayo kumuadto. Bahala na. May guess ko. Sa bintana ko muagi. Yay! Basta makasuot lang ako! Daog na sila sa kuya! Para tayo na si kuya, dali! Nice one, kuya! Wow! Congrats! Salamat day. Hi la. Hello, Kuya. Salamat sa pagtanaw ha. Kuya, ikaw ba iyang giari? Uy! Binuang na bitaw ay joke. Malipay na sa kukontinuod. Ay! Nila agre kagabi. Pa. Gahi gre kag uhap. Ayaw kong suwaye ila. Kay di lang unya ka ng tamparos sa ang mong makuha kung magtuman kagyod sa mong gusto. Nakasabot ka! Opa. Kinsa man yung nanawag? Number raman? Hello? Ella, si John ni. Kuya John? Diin ka sa ko number. Nirita. Wako mahimutang pag-ingon niya nga isagpa ko si mong papa. Okay ra ka? Ha? Okay ra, Kuya. John, maora na yung gitawag ni mo? Oh, kaya di ko gusto doon ay magpasakit ni mo. Ano? Ella, I love you. Oh. O, isultihan ko ni Rita. Nakagusto siguro ka na ko. Dili ko pwedeng mag-uyab-uyab. Mapatian ko sa kong papa. Konsulto na ko ni mo, mga
magtubang sa imong papa. John, Usa? Usay uyab nimo? oo pa, uyab na ko si John. Sige. Di ko mukontra. Pero dunay usa ka kondisyon. Unsam na, Tito? Pagpapanan ako. Kay pagkasalta mo. Pa, Unsa man. Uyon ka ba dyan? Oo. Pakasalan ko sa ila. John. Kagalit sa mga pangita po, uy. Huwag ko magtahom. Nakasalonon namin ni John. Tayo pa. Hapon naman, pero huwag mo ko'y text nga nadawat gikan ni John. Hain madali ka siya. Wadi ka mahibaw? Nilarga man siya sa Manila. Unsa? Na may offer among auntie niya nga trabaho dito, Kud. Wadi ka niya sultihi? Oo. Pero, sige lang. Nakasabot ako dahi. Salbahis ka dyan. Imo kong gipalaom. Nitando pa ka nga magpakasalta, pero nitalaw na ka. Unsa na may balita si mong uyab? Pa, wala. Daan palagi ko. Di yun siya seryoso nimo. Pa, Pag-focus sa imong pag-eskwela, ila. Hapit ka mo graduates college. Huwag kalimti na itong tawhana. o pa. Anak, nalipay kay ko sa imong naabot karon. Doon na kay maayo nga trabaho. Pamilya na lang ang kuwang. Pa, wa pa ko uyab. Og usa pa, maabot na bitaw niya na sa gustong panahon. Ay, noon. Ay, anak, unta nakasabot ka sa akong tumong sa bata pa ka. Di ko gusto nga maguba ang imong kaugmaon. Kay nasayop ka og pili og lalaki. Nahibaw ko pa. Sa tinuod lang, giluwas ko nimo. Nalayo ko sa way ayo nga lalaki. Magpunto lang ko rin sa bahay kay day off na ako. Gusto ko mo relax. Oh, kinsa man ron? Oh, John? Yala. Nganong niya ka? Di ba ko dugay nga uli gikan sa Manila? Dili ko interesado. Yala. Paminawas ako. O sa pamay paminawan ako ni mo. Kung anong ni biya ka? Nganong ni talaw ka? Ha? Di ba to hustong panahon para magpakasal ka? So tihiragod ko? Gimahal bagit ko ni mo, John? Oo. Mahal ka. Maong dili ko gustong magpakasal ta nga di pa ta andam. Gusto na ko nga kung mapakasal ta. Kanang andam na ko. Kitang duha. John, O karon andam na ko. Ikaw, andam na ba kang mapakasal na ko? oh, ay hagtod ka ron. Mahal kaya punti ka, John. Give me now, Keisha Bright. I love you too. Wag gid kay kimahayan sa tanang pangita po. Oo, nasakitan ko pag una. Pero nakarealize ko nga kung kamao lang kang mo paabot, moabot ra gid unya ang panahon nga ikaw na sa may paboran sa panahon.
Dinhin na lang ko, Top, ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalang kaagin ni Ella nga tagahubay Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit ka nagulahan, starting over again. And now we're starting. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higalang mga sukin tipaganaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahapit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpangina. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning atong tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawag lang ko sa pangan nga Amyon, 59 anyos. Taguan na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong ubo. Aron inyong sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Bayam yun! Oy, bay, ni aman lagi ka. Zaman ganahan ka nga mo duwag basket. Oy, nga naman. Dunay liga karon sa itong barangay. 40 edad pataas. Unya, kuwang may usara ko. Para makumpleto bang timba, usaray kuwang. Sige. Game ko na. Unya, unsa man ha? Libre nag-uniform? Oy, libre kayo. May sponsor. Kana. Sige, duwa ko. Sige, ako sila inon ha. Basta apil lang ka ha? Sige, bay. Bay, tara. Ato na ta. Ha? Oh, karon na dito atong duwa, bay. O karon na. Ano ba niya mo makapahibaw ni mo? Wa, bay, uy. Sus, naglain na ba niya akong lawas na? Uy, ayaw na, bay. Dapat na ka pirme. Angay nga na ka para mas ligo ng atong team. Ha? Mayo ba ikaw mo duwa? Ay, sus. Sige, bay. Tara. Amyon, ikaw yung point guard, ha? Ikaw mo sit sa duwa. Sige, coach. Ikaw tulits, ikaw ang sintro, ha? Ikaw yung core sa dipinsa. Okay? Oo, sige, coach. Ako'y bahala na. Okay, sige. And 3, Team Landers. 1, 2, 3. Team Landers! Ay, kapuwi ito eh. Good job, bay. Hindi mo, milabaw kita sa top score. Ay, salamat, bay. Pero, dili na tamo kumpiyansa. Iubo ka, bay. Lain mo dito yung lawas, no? Okay na ko, bay. Half time na. Makaya rin eh. Sige, bay. Mayo noon. Basta ing nalanggit si coach ha, nga di na makaya. Aron nga, masaban ka. Sige, bay. Sabay! Tagpuan ka! Di ka kumpiyansa! Coach! And 3 Team Landers! 1, 2, 3! Team Landers! Yes! Daog tabay! Ha? Congrats! Lagi, bay. Daog ka lang ba? Bay! Oh, Amyon! Ngano ka? Anus parang ko ka? Masa ka? Oy! Amyon! Amyon!
Grabe ang gibati kong ubo pagkahuman jud sa among duwa. Ug nakuyapan ko. Gidali kog daa sa mua, pero wa ko ladad sa ospital. Ung ambot lang kaha kung ano. Ug unya. Pa? Pa, kuyawan ako ni mo. Uy, habi na kong naunsa sa anak ka. Naunsa man ko, dak. Ay, nakuyapan ka pag human ka din yung tuwas basket. Unya, gidali ka nilag dadin, he. Mao ba? Buong bitaw ko nila nga nung wa kanila gidiretso sa ospital. Nga emergency na rabat to. Ambot-lambot na. Siguro, wapod sila kwarta para igasto dito. Bisa na pa, uy. Basta emergency na gani, editsyo na gina sa ospital. Ang kwarta makitaan na, pero ang kinabuhis tao usara. Kadiyot pa magkuha sa tubig pa. Sige na, salamat. Pa, nagsige na lagi kita ubon mo. Unsa ka kung magpa-check up na lang kita. May edad na rabain taon ka. Si Bako niya kung siya mahitabo ni mo. Sa umasa nato sa pagpa-check up na nga, wa magkutay kwarta. Ano lang guna-guna agod. Mangita ko paagi para madata ka sa doktor. Sige na, pero puhon na lang ha. Pasin pa di, kabayor ako ani. Yak! Pangalan ka? Maglisod kong ginawa. Pansa? Padadaan ka sa ospital pa! Pila naman ni kasimana ang imong ubo? Magduha na kasimana, Dok. Okay, sige ha. Magpa-laboratory ta, then x-ray. Sige, Dok. Yan ako ang imong result. Og, normal naman ang imong laboratory. Ingon man ang imong x-ray. Mau ba, Dok? Pero, sige lagi kong ubo. Hatagan na lang tikag antibiotics, ha? Unya, kung dili gani mawa, balik ka lang ko din, eh. Sige, Dok. Tungod sa kagrabe sa kong ubo, nagpa-check up na lang ko, kuyog sa kong anak. Unya, pag laboratory na ako, normal raman kuno ang tanan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa dihang nagduwa mig basketball, kapoy na daan akong lawas. Unya pag human og duwa, nakuyapan ko. Unsa may hinungdan nato nga nakuyapan ko? Tungod ba kay giubo kog kalit? O tungod na ba ni sa akong pangidaron? Dili nakahamayo nga muduwa pa kog basketball. Ikaduhang pangutana. Sige kog ubo. As in gahi na nga ubo. Unsa makahinungdan ani nga dili man unta ko manigrilyo o abusado sa kong lawas? Ikatulong pangutana. Mato sa doktor nga normal ra kuno nga akong laboratory o x-ray. Angay ba ko malipay sa giingon sa doktor? Wa ka siya masayop. Kay hangtod karon giubo lang gihapon ko. Ikaupat og katapusan. Nagduda gihapon ko ra sa resulta sa laboratory. Kay hangtod karon wa gihapon mawa ang akong ubo. Angay lang ba nga magpasikan opinion ko? Asa masad nga doktor ko moadto? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, amyon. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, yana sa pako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related ng mga problema, kay usaman ako ka medical doctor, sa ka-psychiatrist, o sa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. So, diba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang ato mangkutlong nga pagtulunan ni karong adlaw mo kini nga it is okay to feel weak. It does not mean you have failed. Siyempre, kung disappointed ka, maluya ka, pero no retreat, no surrender. Do not give up.
Keep on fighting. So, balikon ako, mga ng tao nga humble, mapaubsanon, pero sa imong paghambol, o mapaubsanon, o tamakan na imong liog, hindi na kaginawa hapit, di na namayo. Di na po gumutuo niya na. Okay, so, ang atong magtatampo ko na lawa, si Amyun, 59 years old. Butang ng iyang address, may pagpaminaw ni Robert ug Marian Dinopol. Pero may kuno silang maminaw sa matang nag-drive. Hinahinay lang driver, Dr. Dinopol. Kani Chief of Hospital ni sa St. Anthony Hospital, sa Mambaling dapit. Makauban ako sa Psycher, musta, itong mga gwapa diya nga mga admin ug mga nursing staff ug diya sa Brotherhood sa Nicholas Health Center. Naot nga okay ra nga atong kinabuhi. Unang pangutana ni Amyun, kadihang nagduwa mig basket. Kapoy na daan akong lawas ug may ubo ko. Unya pag human og duwa nakuyapan ko. Unsa may hinungdan adto nga nakuyapan man ko tungod ba sa akong ubo o sa pag pangidaron? 59 yung edad, Amyun, dili ka maayo nga magduwa pa kog basket. Ayaw na ng basket, Amyun, 59 na imong edad. Dama na lang siya og chess imong duwa. Di bitaw, you can play pickleball kung mahimo. Ayaw na ng basket, grabe sa kayo. Pariham siya ka sa akong kaila sa naga nga muduwa gipog basket sa sinta na kapin. So, kaya pa man kaya lagi, pero di nagi pa sa una nga 20 pa tong edad. Ako sa una, backyard athlete man ko, barangay athlete. Duwa kog basketball. Nung ganit nga, baryo-baryo basketball. So, sugot og way paniud tuhay. Batanon pa, teenager. Pero, senior na ka, magduwa kog basket, di na pareha ang imong stamina sa mga batanon pa. Narabay mga fast break, pirmi nga, di pa ganit ka moabot sa pikas, balik na po kag dagan. Ang lisura ng basket. Ang arang pag-tennis, kay mga pundo-pundo pa ka. Si Jerry Nadila, Colonel Albisa, si Dr. Colonel Virgilio Sinisa, duwa pa man, John Oy, Lulong Bantilan, kusog pa kayo namang tinis. Sobra naman yung 59. Pero dahil na maayo. Kay ubo-ubo pa ka, siguro napakay problema sa imong baga, ginawag patche sa x-ray ka, Amyun. Kung man magbutag tagadiin ka, di na maayo ang basketball nimo. Ay ako di pa kumingon nga ayaw nagkuag sports, pero other form of sports. Ako bitaw, tennis player man ko, dugay panahon. Sa pildi, sa daog. Wala yan, makadaog permi. Or sa tanang higayon, di naman kayo ko kaapas bola sa tenis. Ning shape na kog pickleball. So, okay naman kaya pickleball, kaya siya yung gukdon ng bola. So, advice na ko nimo, kahit mag-pickleball ka, yung duwa ta. Ayaw na ng basketball. Kuhan kayo na. Paspas kayo ang dagan na. Minagangin mong kontra mga teenager. Sunod nga pangutana. Sige kong ubo. As in, gahi na kayong ubo. Kung sa mga hinungdan na ni. Dili man ko manigarilyo, abusado sa laban. You might have some infection or pneumonia or nakay chronic obstructive pulmonary disease, no? Patanaw kag pulmonologist, no? Adult pulmonologist. Patanaw ka. Chest x-ray, binakabisik. Tanaw kung klaro pa ba ang imong configuration sa imong baga. Dili man lang but pasabot kay tungod kay dili ka manigarilyo nga dili ka ubhon. Kay posible na simbakulag na kay pulmonary tuberculosis, no? That is possible, ha? Kay kini bang magkaanam ng edad medyo ang resistance sa mga kagaw din na pareha sa mga batanon pa labi nagdili ka kompletong immunization mo na akong kaistorya dili lang tungod kay manigarilyo ang usa ka tawo nga ubhon daghang mga hinungdan ay mga allergy sa dust sa mga pagkaon o naay infection labi nagnanay plima labi nagyog na kay hilanat alarming na siya nga there is an infection going on. Sunod nga pangutana, matod sa doktor, nga normal kuno ang akong laboratory o x-ray. Angay ba kung malipay sa giingon sa doktor, wala ka siya sayop, kay wala man yun maayo ang akong ubo. It doesn't mean nga normal lang imong x-ray, nga dili nakaubhon. Kaya pwede mag-normal imong x-ray, nga naka-infection, naka-pneumonia, or naka problema sa imong upper respiratory tract. Tutunlan dapit. So, magpa-kuan ka Amyun, magpa-blood testing, Tanaw nuwa bay taas nga WBC count ang imong dugo. Kaya kung taas, bot pasabot, there is an infection going on. So, you may take anti-tussive medication or cough syrup, yung plema.
Then, you may take antibiotic kung naanagikuan. Azithromycin man tayo akong iinom kag nang giubo ko. Naayo raman sad. Mahal-mahal lang, pero effective siguro din noon. Ay, mga baratong antibiotic, mga pisilin, amoxicillin, tetracycline, pero dugay-dugay, lagi po maayo. Ay, mga tambal nga epektibo gyud nga dali ra maayo dali ra mapatay ang kagaw ba. Ha? Sunod nga pangutana. Nagduda gyapon ko sa resulta sa laboratory kay hangtod karon wala gyapon mawala akong ubo. Angay lang bang magpa-second opinion ko asa ko muadto nga doktor. Adult pulmonologist ang imong duolon. Taga diin baka wa man sad nimo gibutang taga diin ka. Adult pulmonologist ang imong duolon para nga masuta kung naabay inunta problema ang imong not only ang imong baga kung dili ang other parts sa respiratory tract. Kay daghan bayan ang mga agian sa hangin gikan sa ilong, paingon rin sa tutunlan hangtod maabot sa baga o daghang mga klase ng inungdan nga nung ubuhon ka dili lang kay aso sa sigarilyo kun dili basig allergic ka o basin og naay nakabaradihang simbakol ag lesion diya sa imong respiratory system. So inaot nakasabot ka sa akong explicar nimo amyon, adult pulmonologist ang duolo nimo. So once again ako si Dr. Rene Obra with Dr. Ilen Batahan. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong mga RMN program taas katag rating din sa atong lugar. Okay? The best radio drama program nationwide. Ako ginagbalik-balikon. Kaya may ganahan sa kumaminaw na lang the best radio drama program nationwide. Okay, so until the next time, hasta la vista. Bye-bye!